Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Dalagon ka o Diyos, og takos kang pagasimbahon, tungod ka ikaw nagbuhat ng kalibutan, og apil ang apong mga kinabuhi. So, good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. So, may buntag sa imo kapaglaom nga nagapaminaw karon. Welcome sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. Din kita magpadayon sa pagtuon sa mga pulong sa Ginoo nining kabuntagon. Og nagapasalamat kita sa Ginoo karong gabi na nga siya naguban kanato og naglugway sa atong mga kinabuhi. Og niya karon padayon ta sa paghimo sa programa nining kabuntagon. Apan sa dili pa ta mapadayon, akong gigreet og maayong buntag nga itong mga kapaglaom nga nagapaminaw sa ilang mga radio. Ako gigreet og maayong buntag si kapaglaom Judy sa Sangi, no? Nagapaminaw siya karon o nagatanaw. Si kapaglaom mga Trasona family sa Ilihan, Bacalso family, og Pakulanang family, sa Hardin, Tula Ilihan. Ako gigreet ang mayong buntag si kapaglaom Roel Abiliana, mga Joel Nogra and family, kapaglaom Nida Abiliana, og si kapaglaom Noemi Ampo kauban sa iyang family. Mayong buntag sa inyo, og happy birthday do sa kay Nanay Almida dia nga naga celebrate sa iyang birthday karong adlaw. So ato mga kapaglaom na diya karon, kauban kapaglaom Jers, mga kapaglaom na to sa Sangi nga naghimo sa ilang harana, no, kapaglaom Nanay Almida. Og ato pong igreet og mayong buntag si kapaglaom Lilia Caburnay sa Barangay Carmen, no, si kapaglaom Ruby Hesola, kapaglaom Lulit Ricamora, kapaglaom Wigi Alinghawa kauban sa iyang family. So may buntag sa inyo diha og sa tanan nga mga kapaglaom na to sa Barangay Carmen nga nagapaminaw o nagatanaw karon. Mga Abadias family sa Dumlog, no, kapaglaom si James Bulanyo kauban sa iyang mga kaparentihan diya ng mga Babon family, o sa tanan nga mga kapaglaom na to sa Dumlog. So may buntag og welcome sa tong programa karong kabuntagon. Si kapaglaom Ray Rodriguez kauban sa iyang family, si kapaglaom Ronnie Mendez kauban sa iyang family, og sa tanan ng mga kapaglaom din sa Toledo, no, sa mga barangay nga maabot sa atong pagsibya karon. So may buntag og welcome sa atong programa. Ato kita welcome nga atong mga paglaom nga nagapaminaw sa pikas nga isla sa Negros Occidental, Negros Oriental nga naga paminaw karon, nagatanaw. So si kapaglaom Meli Acabo, may buntag kauban sa imong family, og si kapaglaom Pastor Orasyon, no, kung nagapaminaw siya, may buntag kauban sa imong mga pamilya diha. Sa Murcia, no, may buntag ni kapaglaom Annalyn Kivik kauban sa iyang family, si kapaglaom Nate, si kapaglaom Shenray, kapaglaom Rika nga sa tuwas na sa CPAC. So may buntag sa inyo og sa tanan nga mga kapaglaom na to sa Negros Occidental, Negros Oriental nga maabot sa atong tingog karon
ug sa tanan nga mga kapaglaw nga nagapaminaw, maayong buntag sa inyo tanan mga kapaglaw. Sa dili pa ta mapadayon, akong basahon ang atong teksto nga paghatagan nato pagtagad karong kabuntagon makita sa Pinadayag 3:20 nga nagaingon, tan-awa, nagatindog ako sa pultahan og nagapanuktok kung may magapadalinhog sa akong mga tingog og moabli sa pultahan kaniya mosulod ako og makigsalo ako sa pagkaon uban kaniya og siya uban kanako. So magampo ta lang sa atong pagsugod mga kapaglaw. Amahan na mga Diyos nga tag-iya sa mong kinabuhi nagakalipay o nagapasalamat kami karon nga kabuntagon sa among pagtuon. Hinaot pa nga ikaw magauban kanamo o nagakalipay kami karon kabuntagon masamong pagtuon. Panalangin ni matag usa kanamo ang tanan nagapaminaw o ikaw padala sa imo balaan nga espiritu nga hatag na mo pagsabot sa among pagatunan karon kabuntagon. Pasaylo kami sa among mga kalapasan o kaniya mo gitugyan sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. So sa dili pa ta mo padayon sa atong pagtuon, atong paminawan ang usa ka matahong mga mahawit nga magahatag na tog kadasig sa atong pagtuon mga kapaglaw. Through the wilderness, so far away from home. Though dangers surround me, though the night is long, the Lord is my light, my beacon and guide, my strength and my song, and I will be strong. I will walk and pray with the Lord as my companion every step along the way. Then come what may, live with courage in my heart, because I know He is with me everywhere I go. This is my journey, like Israel of old. I need not wander lost nor seek to find my way alone. His presence before me is all that I require. The Lord is my light, my beacon and guide, my pillar of fire, and I will be strong. I will walk and pray with the Lord as my companion every step along the way. Then come what may, I live with courage in my heart, because I know He is with me everywhere
journey, and nothing will I fear. The Lord my God will safely pilot me and keep my pathway sure, my help and my guardian to the journey's end. The Lord is my light, my beacon and guide, my Savior and friend, and I will be strong, I will walk unafraid, with the Lord as my companion, every step along the way. Then come what may, I live with courage in my heart, because I know He is the Lord of heaven and earth. He is the perfect light of truth, and He is with me everywhere I go. Okay, so balik ta sa atong pagtuon karong kabuntagon mga kapaglaom. So nindot ang mensahe sa awit nga atong nadunggan karon na maghatag nato kadasig nga sa ato ang paglakaw ning kalibutan ang Ginoo jud magauban sa matag usa kanato. So nindot ang awit mga kapaglaom. So nining kabuntagon ang atong pagtuon na sentro sa usa ka titulo dinhi nga nagaingon usa ka pinasidunggang bisita. So ang atong teksto akong usa pagabasahon dinhi. Tanawa nagatindog ako sa pultahan og nagapanuktok kun may magapatalinhog sa akong tingog og mamuabli sa pultahan kaniya mosulod ako og makigsalo ako sa pagkaon uban kaniya og siya uban kanako. So pinaliyag 3 bersikulo 20. So mao ni kapaglaom ang usa ka hangyo sa Ginoo sa matag usa kanato nga sa matag adlaw siya nagapanuktok sa matag usa kanato og siya nagahangyo nga mosulod sa atong kasing-kasing, no? So nindot kayo ang giingon dinhi sa atong teksto nga maghatag nato kadasig nga sa ato ang paglakaw sa matag adlaw ang Ginoo jud magauban kanato og magapanuktok sa ato ang mga kasing-kasing. So ang hangyo makapaglaom nga ato siyang pasudlon sa atong kasing-kasing. Ingon pa dinhi ang tanang moabli sa ilang mga kasing-kasing aron pagdawat kaniya makabaton kang Hesus ingon nga usa ka pinasidunggang bisita. Si Hesus usa ka hingpit nga sumbanan sa baylo nga magpahimuot sa kagalingon ug magbuot sa atong paagi atong tinguhaon ang pagpakita sa iyang dagway. Maluluyon siya og matinahuron, mahingawaon og malumo sama bakita kaniya niini nga mga bahina ato bang tinguha ang atong kinabuhi nga mahumot uban sa mga ayong mga buhat. So nini nga sa atong gibasa kapaglaom usa ni ka question mark no sa matag usa kanato. So nakita nato ang kinaiyan na Ginoong Hesus nung bisan pa nining kalibutan na sa dinhi pa siya, no, ang iyang mga eksperyensya sa iyang kinabuhi atong nahibal-an. So nining kabuntagon usa ka pangutana ang gihatag dinhi sama ba kita kaniya nining mga bahina
ug ato bang gitinguha ang atong kinabuhi nga mahumot uban sa maayong mga buhat? So, ato ba ni tinguha mga kapaglaom? Ato ba gitinguha nga makopya nato ang kinaiya ni Ginoong Hesus? No? So, kini nga pangutana matag usa ka nato, usa-usa kita mao'y magatubag dinhi kapaglaom, no? Mao'y magatubag. O gingon pa dinhi, dili igo nga maangkon lang kita sa og pagtuo. Usa ka butang nga labaw kaysa ngalan ang gikinahanglan. Kinahanglan adunay tinuod nga kahibalo. Usa ka tinuod nga kasinatian diha sa mga prinsipyo sa kamatuoran ni Hesus. Kinahanglan ang Espiritu magbuhat sa sulod, magpahayag niini nga mga prinsipyo ngadto sa tin-aw nga pag-amgo aron nga mahibalo kita sa ilang gahom ug maghimo kanila nga usa ka buhi nga katinuoran. So, unsay giingon dinhi mga kapaglaom nga kinahanglan ang Espiritu sa Ginoo niya sa sulod nato. Kung atong tagaan o pagtagad sa balaan kasulatan, unsa man ang bunga sa Espiritu. So, ingon pa dinhi kinahanglan ang Espiritu niya sulod sa atong mga kasing-kasing. So, kung niya ang Espiritu sulod sa atong kasing-kasing, unsa man ang makita sa atong mga kinabuhi. So, ang bunga sa Espiritu mao ang gugma, pagkamaayo, no, pagka dili dalo, o maayo sa pagsulti, no, makapasensya, no, dili garbuso. So, ingon ana ang bunga sa Espiritu. So, kung ang Espiritu niya sa sulod sa atong kasing-kasing, ingon ana nga mga bunga ang makita sa ato mga kapaglaom. Mao na mugawas, no, sa mga mugawas sa atong mga ginabuhat sa matag adlaw bilang usa ka Kristohanon. Apan kana siya sukwahi. Masukwahi sa bunga sa Espiritu sa atong kaaway. Kung ingon ana ang bunga sa Espiritu, Espiritu sa Dios, lahi pod ang bunga sa Espiritu nga sa Espiritu sa ato ang kaaway nga mao si Satanas mga paglaom. Kung naay gugma ang bunga sa Espiritu sa Dios, ang dili sa pikas, wala siya gugma. So makita nato bisan pa sa mga eksperyensya nga makita nato sa atong kalibutan karon, naay daghan mga tao nga wala sila'y gugma sa ilang isig ka tao kapaglaom. So, kung naay mga Espiritu sa Ginoo nga nagahonghong sa pikas na to dulunggan, napoy Espiritu sa kaaway nga magahonghong nato. So, kita kapaglaom niata sa tunga-tunga, kita ang mo desisyon kung kinsa ang sundo nato, ang Ginoo ba o ang Espiritu sa kaaway kapaglaom, no? So ingon na no, ang puwersa nga gahom kanato sa matag adlaw, duha ka puwersa. So kita ang muhatag sa desisyon. So ingon sa balaan kasulatan, gihatag ko na ang kinabuhi, sunda ang kinabuhi, kuha ang kinabuhi aron mabuhi ka kauban sa imong panimalay. So gihatag na sa Dios ang kaluwasan, kupti ang kaluwasan kapaglaom kauban sa imong panimalay. Gipasidunggan sa Dios ang iyang anak sa paghimo kaniya nga modelo human sa iyang paghulmas sa mga kinaiya sa tanan mutuo kaniya. Iyang dadon ang mga butang ni Kristo ug ipadayag sila kanato aron atong madawat ang iyang panimuot ug magdala sa pagkasama kaniya. So nindot kayo ang atong gibasa kapaglaom, no? Magdala nga maging sama kita ni Ginoong Hesus. So sa matag adlaw na to nga pagkinabuhi kapaglaom,
dili nato na makuha nga makopya nato dayon ang kinaiya na Ginoong Hesus. No, sa usa ka adlaw, sa usa ka semana, sa usa ka bulan, kundili no sa anam-anam no nga pag-ampo nato nga pag komunikasyon sa Ginoo, no mahimo nga makopya nato ang kinaiya na Ginoong Hesus. Kay ang usa ka Kristohanon kapag lawom ang usa ka tawo nga dili siya makasulod sa ginarian sa langit kung dili niya mahimong example sa Ginoong Hesus niya makopya ang iyang kinaiya. Kay lisod pod kayo nga imong kinaiya dili sa kalibutan, no, dili sama sa kinaiya sa Dios. Unya makasulod ka sa ginarian sa langit, no, dili mahimo kapag laom kinahanglan sa matag adlaw kapag kinabuhi nato iampo nato sa Ginoo nga sa matag kinabuhi nato sa matag adlaw atong tugutan nga ang balang nga espiritu mao'y mo kontrolar sa atong kinabuhi aron nga sa matag adlaw sa anam-anam makopya nato ang kinaiya na Ginoong Hesus aron nga maging fit kita, no, maging eksakto kita, no, sa kinaiya na Ginoong Hesus hantod sa iyang pagpadayag dinhi sa kalibutan. So ingon ana kapag laom no ang gisulti dinhi nga kinahanglan sa anam-anam makigkomunikasyon ta sa Ginoo pinagi sa iyang balang nga espiritu, pinagi sa tong pag-ampo nga makahimo ta niya na mga kapaglaom. So ang mga babag, mga paghagit o mga kalisdanan nga atong ikahibalag mahimo nga magpamatuod nganhi kanato dili usa ka tunglo apan ang kinadak-ang mga panalangin sa atong kinabuhi alang sa labing bantugan nga mga kinaiya matukod taliwala sa mga kalisdanan o mga pagsulay. So taliwala sa mga kalisdanan o mga pasulay ng kalibutan na ato pinahingwaon pinagistabang sa balang nga espiritu kapag laom nga makahimo taniana sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi, no. So ato iampo sa Ginoo kapag laom. So matag usa kanato maginampuay ta kapag laom aron nga mahimo nga ma-prepare nato atong kagalingon nga makasunod ta sa subay sa kinaiya ni Ginoong Hesus. Apan kinahanglan sila mudawat ingon nga usa ka practical nga leksyon sa tulonghaan ni Kristo. So kada usa ka pagsulay suklan pasanon sa maisugon maghatag kanato og bag-ong kasinatian o pagpauswag kanato diha sa buhat sa pagtukod sa kinaiya. Adunay labi ka maayong kahibalo sa mga binuhatan ni Satanas o sa atong kagulingong gahom sa pagbuntog kaniya pinaagi sa balaan grasya ni Ginoong Hesus. So, kini kapag laom isa ka saad nga gihatag ni Hesus nga mabuntog nato si Satanas dili sa atong kaugalingon paningkamot kundi pinaagi sa tabang ni Ginoong Hesus. No, pinaagi sa tabang ni Ginoong Hesus pag-ampo nga sa matag adlaw makahimo ta sa pagkinabuhi nga subay sa iyang kabubuton. Kinahanglan ingon pa dinhi kinahanglan suklan, no, suklan ang mga pagtintal ni Satanas matag usa kanato pinaagi sa atong mga pag-ampo. Suklan sa maisugon, no, maghatag og bagong kasinatian pagpauswag kanato diha sa buat sa pagtukod sa ato ang bag-ong kinaiya. So atong tukuron ang atong bag-ong kinaiya kapag laom pinagi sa pundasyon nga mao si Ginoong Hesus. So sa atong mga
engineer no mga building nga ilang gitukod ni sa kalibutan kung huyang ang ilang pundasyon posible sa gamay lang linog o bagyo mapusgay ang maong building apan kung ang pundasyon lig-on bisag unsay mga bagyos pagsulay makabarog kapag laom. So sa atong pagkinabuhing Kristohanon kung ang atong pundasyon mao sa Ginoong Hesus bisan unsang bagyo sa mga pagsulay magabot sa matag usa kanato makabarog ta nga malig-on kapag laom tungod kay natukod ta sa bato nga mao sa Ginoong Hesus. No? So, nining kabuntagon kapag laom nagaingon pa dinhi. Si Jesus mao ang atong kahayag sa kalibutan. Atong katungod ang paglakaw diha sa kahayag sa adlaw sa iyang presensya o sa pagtagik ngadto sa mga kinaiya nga atong gipurma ang bulawan nga tanod sa pagkamalipayon, pagpasalamat, pagkamainantuson o gugma. Makahimo kita sa pagpakita sa gahom, sa grasya o sa pagpadanag sa kahayag gikan sa langit, taliwala sa tanang mga sapot o mga pagpasuko nga moabot kanato sa matag adlaw. So mao ni kapaglaom nga sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi atong tinguhaon dili lang sa atong kaugalingon kundi pinaagi sa tabang sa balang na espiritu sa tabang ni Ginoong Hesus nga sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi maka sugod kita no makasubay kita sa gusto ni Ginoong Hesus nga kinaiya nga mo fit kita sa kinaiya ni Ginoong Hesus hantod sa iyang pagpadayag. Sa matag adlaw na ay mga pagsulay na ay mga tentasyon magabot sa atong kinabuhi apan sa gigon pa dinhi atong suklan kapag laom sa maisugon no atong suklan aron nga og madamlag sa pagbalik ng Ginoong Hesus kita kauban sa atong mga minahal sa kinabuhi atong mga pamilya atong mga ginikanan atong mga anak magausa sa pagsugata sa Ginoo diha sa galom sa mga langit kapag laom. So hinaut ang Dios magpanalangin sa matag usa kanato karon kapag kabuntagon sa pagsugod nato sa atong mga buluhaton karon atong iampo sa Ginoo nga mahimo tang malampuson hantod sa kapunon kapag laom. So nining takna no sa dili pa tamo para tapos sa atong pagtuon ato acknowledge ang atong mga kapaglaom no base may na mga kapaglaom na to nga nagtanaw sila naguban ka nato sa atong pagtuon karon. Niya din si kapaglaom Ranil Olvido Mabasa si natanaw siya no si John Lear Pakulanang Patrocinio si Edeline Reponte no si Ayan Mahilom si Algira Cesar si Joycel Mutya Noemi Ampo no kauban siyang family og si Ann Carmelotes Dimitiliar. So sa inyo kapaglaom nga nagasunod sa atong programa o nagatanaw, nagapaminaw sa ato ang radio o nagatanaw sa ato ang live. Salamat sa inyong pag-uban kanato karong kabuntagon o sa sunod pa nga mga programa dinhi sa atong istasyon AWR Hope Radio Toledo. O ginaot ang Dios magpanalangin sa matag usa kanato karong kabuntagon mga kapaglaom. So sa dili pa ta mo tapos sa atong pagtuon atong pasalamatan ang atong mga nagpaluyo sa atong istasyon si kapaglaom atong presidente Charles Dogra atong presidente sa Central Visayan Conference si kapaglaom Lillard Arangues ang atong communication director si kapaglaom Efren Ortega ang atong station manager si kapaglaom Ron ang atong production manager og sa tanan nga mga media missionaries
mga listeners, mga texters, live streamers, ug sa tanan nga mga paminaw sa matag adlaw. So salamat kayo sa inyo mga kapaglaom. So sa pagtapos ako kamo gihangyo alang sa atong pag-ampo mga kapaglaom. Langit no na mga Diyos, tagiya sa mong kinabuhi, nagakalipay kami o nagapasalamat kanimo ning takna sa kabuntagon. Napadayon kami tuon sa imong mga pulong nga nagahatag namo kadasig pagpasabot sa matag usa ka namo nga hinaot pa nining kalibutan na hantod sa imong pagpadayag mahulma namo among makinaiya nining kalibutan na bisan pa sa mga pagsulay nga mag-abot sa matag usa ka namo. Tabangi kami Ginoo pinagi sa pag giya sa matag usa ka namo, pinagi sa bilang nga espiritu nga sa matag adlaw na mong pagkinabuhi ikaw nga mong himo na example sa among kinabuhi nga hantod sa imong pagpadayag makasugat kami kanimo kauban sa among mahinigugma sa kinabuhi. Pasayloa kami sa among mga kalapasan kini among gitugyan sa ngalan ni Kristo Jesus nga among manunungas. Amen. Og samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Kristo mabalik. So God bless og ang Dios magpanalangin sa matag usa kanato. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio. Nangandoy ko sa bahan di nga tuasa layong dapit unahan dito sa kaugma.